Mayong Udto, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Karong adlawa, i-finalize sa Team Pacquiao ang ilang pagbisita ngadto sa mga apektado sa Bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Nagsupply na o kuryente ang Subo ngadto sa Leyte o Bohol nga naapektuhan sa Bagyong Yolanda. Naproklama na ang mga midaog na kandidato sa kapin na sa katunga sa mga barangay sa Zamboanga City. Og hugot nga gibarugan sa Baguio City Government ang pag-ban sa pagpamaligya og pabuto sulod sa dakbayan. Karong adlaw planuhon sa grupo ni boxing icon og Sarangani representative Manny Pacquiao ang ilang pagbisita sa mga nabiktima sa Bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Gisugat kagahapon sa hapon si Pacquiao og heroes welcome sa iyang pag-abot sa General Santos City og Sarangani Province. Direktang milupad ang chartered flight sa Team Pacquiao gikan sa Macau ngadto sa General Santos City diin gisugat sila sa libuan ka mga fans. Midaog si Pacquiao niadtong Domingo batok sa American boxer nga si Brandon Rios alang sa WBO International Welterweight title. Gikan sa Gensan Airport, gihimo ang motorcade padulong sa Kapitolyo sa Sarangani Provincial sa lungsod sa Alabel. Gisugat si Pacquiao ni Sarangani Governor Steve Chongbian. Sa iyang pakigpulong at tubangan sa media, nagpasalamat si Pacquiao sa tanang suporta nga iyang nadawat. Iyang gibutyag nga magdala ang Team Pacquiao og mga relief goods ngadto sa Samar og Leyte. Mikita si Pacquiao og $18 million sa iyang away kang Rios, wala pay labot sa iyang kitaon gikan sa pay-per-view.